Nahanay na ang pagpangandam sa Mandawi City Police Office alang sa ipahigayong traslasyon karong Biyernes, Enero 19 sa buntag. Si Femery Dumabok sa report. Ganiyang buntag gipahigayon ng simulation exercise uban sa Mandawi City Police Traffic Enforcement Agency of Mandawi, Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection ug uban pang mga buhatan sa kagamhanan. Ilang gisukod ang ilang kaandam sa pagdawat sa imahen sa Batang Jesus ug sa imahen sa Birhen sa Guadalupe ug sa paghatod sa duha ka sagradong imahen sa National Shrine of St. Joseph sa Dakbayan sa Mandawi. Lakip nini ang paghatod sa mga imahen agi sa First Mactan Mandawi Bridge din dawaton sa kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Wala pa tamang full lockdown ha, unlike sa kwan talaga yung sa DD. Ang ato lang i-observe ani is ang flow, ang coordination sa police, sa fire, sa team ug mga tanod. Gipabaw usab di Police Lieutenant Colonel Franco Rodolph Oriol nga laing dryra ng ilang ipahigayon sa sunod semana uban sa Dakbayan sa Sugbo. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.